Panis bilbilang ani pre. Minimum daw. 180. Oh, 180 break. 150 ra siguro. 150? Sus, yate. Wala gigidakan ni madam ang kuan ani silduhan di ani kay. Ino di madam. Pag hinahina, meron eh. Una 150 raman na yun hindi ay. Kapag tapos na ito. Walang biscuit. Asan yung papa mo? Nandun. Hala, tawagin mo. Buho kayo na. Grabe kay kainot ni madam. Nagpalit og motor siya pa kapit og motor pero gamay kasweldo sa tuwa. Galing. Di, nininayan tara no eh. Ano na sa ito? Wow kay ba? Oh. Ha? Di ba? Ora magsuka ter. Sus! Ay, napabot niya. Kinawat lagi na ako ni nanay. Imo nagdungdung. Kana pa ba itong paliton nga? Kaya nang ilim nun karon times 2 ang presyo. Ay, siya araw. Dili na maurot ni. Siya di maurot ni. Sagbutan ni karon. Malain pa ta pre ba? Kumusta mo mo sa imong asawa tuod? Nakabur ba? Lagi. Ato santo lang mingaw kayo. Nga kayo? Dabi tuod pre, kana malain pa ta ba? Di ba kung magminyo ta, anak magita halos sa gagabi anak. Nya, imong asawa to mas layo. Saan kumusta man? Tanaw raw picture na yung luwat na itong bangag-bangag saging. Kumbang lagi ba? Anak raw pre. Nuya. Basta ikaw tong hinungdan pre tong ipangbugtok saging mga pre ba? Usay kamot lang pre. Adjust mo kamot. Mingaw. Di mo kaya. Mura gyapon ulit tao day pre, sa kamot niya pon ba? Bitaw eh. Pero malain ba ta ba? Imong asawa pila na to tuig to dito? Ako ba to? Tulo ka bulan. Wapa na kayo yung asawa dito ba? Wapa na kay pre. Sa picture pre yung gipisahan. Wapa na kayo? Wapa na kay pre. Butan kito yung Pula na kayong lips pre. puti na katong kon Manila ba? Hindi ba yung Manila mo? Sunod ter magsakay tag na Manila ato tag sakay Manila. Magsakay tag airplane ter ato tag Manila ter. Muputi ta. Sakay tag ada suga na bang puti ta dito bang. Kumot pagi kayo din ta kay Manila ba? Then magtagalog ta ter kan kabulong tong na yung nang nang maadto sa ako dito pon ibog ko na ter kanang magsulti Kana ba. Tagalog pala ta eh. Ala. Mormis badam pa rin ter, mormis badam. Ikaw ba gunner ang imong tagay? Sa man imong tuba ter bahal man kay ter. Usas sa pre. Chat Break time. Mana mo ko shit. Ako. Ambot sa madam kita tulong ka na pre. Papa! Saka pa! Papa! Nana si mama! Ha, asa man? Nasa balay! Lah, ikabot ang asawa pre. Kauli na? Oh, nakauli na ako. Oy pre, una na ko pre. Uban ni pre Vicky, basta ni biscuit pre ba? Sulat lang mo pre. Li ba ter basta ni biscuit ter. May biskuit anak. Uy pre, magdali ko pre kay lami nakita ko ang asawa pre ba? Ala pre, ang biscuit ato pre daghan siguro kay pre ba? Huwag mo yan! Huwag dumi-dumi mo gang! Gang! Dumi-dumi mo gang! Ay, nagang! Kaya ako maagang umuwi gang kasi kumita ko ng pera isang bag gang! Ha, daghang ka kwarta gang? Oh, tingnan mo gang! Uy! Maraming pera gang! Tiba-tiba tayo dito gang! Sus gang! Kung hindi sana ito humapdi gang, isang sako to gang! Oh, isang sako gang! Sayang talaga gang! Kung hindi sana humapdi gang, pero huwag kang mag-alala gang. Mamaya na talaga hag-hag mo gang ha, kasi Ginagang pagkangan ko gang. nakapakadumi mo gang. Simot na lang ko gang. Sisimhut lang gang ha. Gang. Grabe ka humot. Humot pre. Humot kayo pre, ang asawa pre. Ma'am, madam. Isa
Sila. Simot na sila. Gikan sa Manila. Mas ito yung lumot. Gikan sa Manila. Humot kita. Hoy, kit, hoy. Pre, sumuta sa grupo. Hoy, Hindi, wala yun na ito. Gang! Kinsa mo sila? Ano mga kauban gang? Kauban ako sa trabaho gang. Nagbasok mi gang. Kasama mo to, Gang? Oo gang. Ala, pre. Tagalog na lagi mga asawa, pre. Ano ang Tagalog na kagang? Gang, hindi ka sila maintindihan, Gang. Nalilibog ako, Gang. Napagbisaya ara gang ay. Gang, nalilibog talaga ako, Gang. Magtagalog kayo, Gang. Sabad sa bisaya yung istoryahan pre. Nalain ba natir ba? Kanang, ang katong asawa ni Pareter ba? Kanang, di ba ingon siya nga tulo pa man to kabulan sa Manila, ter? Hindi ka to. Yang anong dili naman siya kabalo magbisaya lagi, ter? Tuod mo? Nya, napagin siya dako kay nga cellphone, ter ba nga, muna lang nagtagtaran, ter niya. Wala man sila kurinti, ter. Wala pa may kuray? Oo, cellphone to, ter, nga murag TV, ter. Pero wala sila kurinti, ter. Basi yung solar to, solar. Solar man to siguro. Siguro lang ato, pero pati nga lagi ko, ter, kay kadyo traga sa Manila, ter niya. Dagan magigida ko ng kwarta, ter, dagan ng kwarta. Iso, di ba anak siya nga, isa na ko ng kabag. Sa kabag ang kwarta. Nya. Nya, anak siya nga, kung wala daw ng hapdos, isa una to kasakong ta. Ang bot, ay, abi na ko ang nang manto siya ka ng mid, abi na ko ka ng nagpamid sa Manila, pero ang bot lang ito, anong dagan kay siya kwarta. Isa nang anak, ter. Ano ba? Tama nga tito. Ambot nga makita na ko sa TV site. Ano sila dito? Nana, daghan ng kwarta rin mga hapdos, dayon na yun. Basi mo makdos. Hello, sudah kay anak ba? Nagwapa yung asawa ba? Kagikan Manila ba? Kung nagwapa, putik, ayun, ter. Putik kasi ang asawa, eh. Pre. Ano na ang asawa ba? Mag-picture na daw ba? Hala, picture sa asawa pre. Ino siya pre. Ano pa picture ta kayo? Puti ra ba kayo? Basin manghatag og kwarta ba? Basin ba? Umot ra ba kayo tukit? Sige, picture na tayo, Gang. Usok kayo dito, Gang. Kasi may tulog, Gang. Ano ba itong bahay natin, Gang? May tulog na, oh. Picture. Ay, dito muna, Gang. Bakit yung background, Gang? Dito tayo, Gang. Mahal-mahal pa naman ang cellphone ko, Gang. Baka mga equipments ko, baka sabi na hindi ako mayaman, Gang. Di ba tayo, Gang? Di ba tayo? Sige, di ba tayo, mga... Ano ba to? Di ba tayo, lipat? Ito na lang. Sige, di ba lang? Para sabihin na may farm ako. Para sabihin na may farm ako, Gang. Sige, sige, di ba tayo? Sige, mayos kayo. Sige. Usok. 1, 2, 3. Tanawa. Record, action. Mama! Di na! Ay, lolo ko ba yun? Napakaman. Ay, love. Walang biscuit. Ang dumi mo. Nasaan yung papa mo? Nagbasok. Hala, tawagin mo. Kuan kayo. Uy kay mong acting. Ay, di mo tinog. Pangit kay mong acting. Ayaw na. Kaya ito, kung ito sa ling. Moro magmanrip dili man magdako. Ano yung kang kuya ka? Okay, gang! Ay, babatoy tayo po gang. Anak ka nila. Ay, gang! Ay, gang, mamaya na tayo maganyan-ganyan, gang. Maghag-hag kay madumi ka man, gang. Bibul kitong si Terio din si Dudong nangita og kanang kuan nga plastar sa scene. Diyan sa mag-share ang bowl kato. Kato raw. Siya ba? Dili sa roten, siya. Ano yung bowl? Makapawala sa kalaay, artistang hilaw ang naghatag na tong kalipay. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti, kay dabis man ang mga pasiaw ni